ganit yung awan na at maganit yung akong balay. Oo. Kadua na pa nakakunda, nakatabang. Kana may pakanting lutis bigas. Dito akong balay. Wala akong balay lagi. Dili pakanting mo ng lutis diha. Dili ka na akong balay diya. Kana akong balay gyud. Pero wala na sila kuhan. Tawag ko na, Di ba kan di ba sila mana? Muslima. Sino man? Muslima na. Ang anak mo ang kuhan. Bigay ko matingin, pasok ko sa kantahan. Ano yung ganun na? Video na. Dulo, hilat yung sikod. Sa tanan na ipatawag niya din mga maedog. Ako rin nakapating pa istorya. Sulti pangalan. Tinood daw, mong mama ko, nagkatang mo ganun yung mama. Mahal na gusto. Muro na ako rin yung lagi na. Mahal na lagi na. Ang goy sanib, ang customer, makakuhan, mahal na, nagkanan ako. Pero sanib siyang yung hilak. Di kayo butuan ng alam mo. Ang mga kita ko sa YouTube ang ano pangalan mo? Scripted. Sos, nadugay. Ako naman yun. Kung anak naman yun ako. Hindi ni scripted. Ano ni Dewing din? Ano nila? Ano ni sulod ka? So may rason yan, sulod ka. Sige mo din na. Sinsya lang mo, din hawa mo. Katratong kanan ito yung hangit ka na. Tuon na mo. Hawa mo. Tarong mo ng gusto niya. Kaya ka tayo. Ang gahi ng tawangan ni mga ganto. Ganto ka na. Napa rin na karon? Duwata. Mga duwata ba? Mga Ang ganto. dito siguro gikan sa mga lagi-layang lugar na. Dili na. Yung karon Di ako napuyo sa kuwan. Last na kong kwentro. Anong power? Asa testimonyo ba nga tulay? Pinanay ko diyan sa nabaliti. Yes, Diya sa napuyo. Ano man ako magpasulti. Ano man ka napuyo? Diya sa kuhan. Pagdali ka. Man karon diha kay ikaw magtulay. Wala na din kasi. Wala naman baliti niya. Pero nakakuhaan dyan. Patyan dyan sila. Tulay. Hugno oy. Tingala ganun ko nga nung nahugno. Pisa itong tagalabong. Yung na pisa. Bahador. Yung tawang din. Imposible daw. Kana inyo ang dili mo ito. Hoy, hindi na may kaya. Ngayon, talagang engineer mo na. Trabahan ko Hindi na. mo punong patungod ang engineer. Higo raman Ako man na. nagsugo. Hindi naman nagyaw-yaw. Ako man nagsugo. Ka na din. Amo mo na. Hindi mo na sila ko na boss. Buod ang trabahan ko. Kaman din yun ako. Pwede para alam mo. Construction ko ba? Ang trabaho ko rin yung mga matay. Ito si Panogo. Pag magsugo mo lakaw na, matulog sila. Bilang na ito na yun. Nga. Okay. Panimot tama na dito yung trabaho. Igora. Okay. Igora chikapon. Midarag dito san. Fights. Kaya okay na sir. Iwi man eh. Trabaho tira pa yung mo arrange. Pinahiwi. Dayon. Hi! Uy. Uy, gato dyan niya. Ito. Asa yung mama we? Asa sa gawas? Sulat to ka to. God bless. Chloe. Hello. Ya, wala kayo mo na galing na rin. Ganaw ka upan. Yan. God bless. Uy! Ikalakaw. Ito hindi mo na to. Ito hindi mo na to. Isa. Yan ito. Bika. Adiin nagasa na pahilot. Ato kasi sa tago mo itong talado tago mo computer. Mga tabang mo computer. Hindi mo na to. So ginagumubaro na. Kaisa right? Dili mo ikat. Dito nag-service ko. Ito yung sila balay.
diabetes. Kaso magkasinabot, totoo na to. Ganun barakatan ang kawalo na kung sakar ya. Nakaw, ay sarap. No. Gago dyan. Ano ang pinangas? Ano ka pitapin? Nga na, taga pinangas mo. Sarang nakasampit na. Ba, mo sa tinuod og dili mong ampo. Pati nga ka na grant o, alam mo din, seryoso man ka. Di ayo. Kani sa dream nito, kat ka side, mo ni balay-balay sa pasmos usog ko. Ay kalimot ha. Di na lang matandog ni sa kay, di na matandog, mo ni mo pili sa usog nito. Katong nagabasag hapon gabi ha. Lang ko tagaway. Pag-iuban pa si Jerry. Magsige gito katao. Masakit yun siya, may kumabot na yun ang timing namin dyan. Pulo ko sa kanila. Masakit yun siya. Yakin niya ako din yung sakit dito. Ugat na siya. Kung man yun, napasmuhan na ba? Ugat na. Ugat na siya. Kamay. Sos na kamay, men. Up. Smiling kayo, men. Wala, ginahanap ko mo hilot kay. Kato-katuwaan na kong hilot ba? Wait mo? Sabi ko kayo ba? Hey! Ano mag-angay. Mag-angay. Mag-angay sa sakit. Oo na. Bless. Hello, Bless na Uncle bless. Eric. God bless. Ante Perla, wala biya ka nag-bless. Mana? Igor ka, ni uban ako. Mana magud no? Ang mana di ay. Kalimot man na siya. Uy, dito rin asa Sa sakit. mas mawaliyap ta ka lang no. O may silent pre. Nakalugsong manggod niya si Eric yan. Mamalit na po mahurot. Hurot ng ampaw. Ay, hurot na. Wag. Ayaw pag tiniil uy. Meron dito yung mga... Pag tiniil eh. Uy, ginoo ko ang akong apop yang. Siniil. Bilin in taon niya yan sinilas dito. Ah, sige, Bilin. Kung siya din na siya. Tiro mo sa comment. Ito pwede mo siya. Tiro ko ginagawa. Ha? Para dili mapahaya kung customer ba. May bang Balik ko sa mga. Iya palagi ito. Luligin na muna eh. Wa man. No, nata sa tindi. Butang naman. Pinakagrabe na kung nakabangan. Ano na napatandog sa ginawa katong mayakay. Bunkan sa lubog. Yan ako dyan sa TV Bones. Ang cancer. Bunkan sa Lugan siya. 7 months. Wala na, dayungan. Pa-admit siya, pahilot, dayungan. Dito ka tao. Wala na. Yan ka mapagano, marag kagam. Yan, ako siya. Ang service ko. Saka na pa ba? Hilak pa, hilak yun siya. O, so tinag, di na kaya. Sukol yun siya. Kalay sa Diyos, karoon, masahiro na. Eh? Hindi mo pa yung istorya niya, nakakalakan ako si Eric Hilak. Hindi siya mukha. Ayun, mama, gano'n na kisa, bagay na tawag. Tawag ko yung anak mo. Cool. Bakor ko papa.
Mas huwag na ganun. Ah, Ha? mas Oh, wala nagigamit ba? Hindi ko na. Tulog lang may para di ka kabantay. Ha? Tulog lang para di ka Ay, kabantay. pagtulog. Pagtulog. Ayos pero lang ako di katulog. Oh. Oy, pero makaikaduha, ikatulo, lamin na ay tulog-tulog na ka. Ano yan? Permiro naman ko ng bungkag. Ako rin inong nga ibidya-bidya lang kay magso itiro na ako nagtuan. Yakin, tiro man ko. Galam lagyan ng medyahon. Tawag mo agay ka, di ba kusgon? Malipayon ko rin, gusto nga. Malipayon. Wajud sakite, kaya masih Wala, ketawa. sakit to, katawa man. Tingog yun sabi. Ito yung Rick, wala nang lubricant ko. Kaon lang ka, kung magkasagi binangay. Ha? Sagi binangay, mukhaon ka? Oh. O, kaon kay sagi binangay, isa o duha ka buo. Sa di pa ka mamahaw, maniod to, mangyapon. Ano ba? Kaon na sa, ayaw i-dessert ha? Before. O, before, kaon ka. Nana ko na makaon, mukhaon na guga. Kaon sa sagi, duha ka Nabusog buo. na kadaan. Oo, kuwan matos, mo ito'y pang-alalay sa mga juwin. Mo ito'y malaban-laban mga luag-luag na kanina. Luag na no? Kuwan siya, kumbaga sa bomba, mit ba? Ang gasket bitaw, nakuha na. Lustrid. Luag-luag no. Wala nang isa na eh. Ha? Isa na no? Saan na nina, dagas palingkit. Ito kamihan. Kardi. Hoy sakit ay kinakatawa man. Sakit katawa man. At sa kita mahirap no? Oh, agay. Kato ni agay. Mo to yung nasakitan. Pero ni katawa wala. Hoy sakit. Kaya nga mas pero lang yung bagay. Di na lang ko agay, katawa na lang ka. Katawa lang Dili, kaya dot. hindi mo tugmayan yung hindi mo tugmayan mo kung kuan. Agay, dito na di ka man. Agay. Kaya dahil lamig yan damit eh. Pag makatry ka met or nakimadungog mga parente nimo kana bitaw dito mo dayda. Sa 1 hour lang gud higda. Initunob sakit bitaw itunob. Rayuma na Rayuma. arthritis. O, dito magrayuma o ato to sa arthritis. Kung sakit itunob. Kung gilisin mo or nakimadungog, wala na na. Automatic na. Ayaw na lang ipa-check up, kasi sayang ang check up. Arthritis na. Sumikot na lang, hilot rapod. Kung di pa ka mahilot, una-una muna nakakaut itlog manok. Itlog manok, lamang loob, tanan hayop na mabaklay, na duhay tiil mo lupad, ay sa taon. Ang itlog, wala man na mabaklay. Nakalang tao nga Ayan, pagsupak-supak. Nakalang tao nga hayop. Nabawal po asawa na, kanya may tiil. Sawa, lang sawa. Ha? Oh, sawa, dito. Sao mo ba? Okay, do, may tiil. Hindi no. Hayop, magyapon na tao. Kung namasakit na ha, isang nga part sa tulawas, basta juwing, isang kamot pa na siya, arthritis na. So, para maiwasan, undang pamusakit, undang sa tagitlog manok, ipahilot lang na. Ang matugas tambal, reliever lang. Dili siya tambal. Ha? Liwala lang yan sakit. Nakuha ba ng singot nit? Lagi. Hindi mo lawas ko. Hindi lang puningot. Kaya, kaya mo rin magkikatawan. Jer, grabe Jer. Ikaw, agit yung mo dyan, sakit ka to, pero Jonathan, katawan ra. Kasi nililak-hilak dito ng Grabe to. Tesa ay po, tinudapod. Mahal siya. Oo, ada dito. Ito iya, Wala kinitulog ako. tulong man Jerry, balik dito. Muto sa, Nanambok na Miss Jerry, no? Balik ito sa unang. Ako kay- Ino na ako, bidya-bidyahan lang, di na sa intiro. Nagsulbalik ko lang ako, nabidya po. Okay pa man kang balik. Pila pa katuig. Dugay kay Ikaw na buna. dugay pa mabayran. Ay, nahuto na to daan para di magmahay. Para dili magbahay ba? Makayong. Eh, lain man po kayo maghilot tamit ngayon. Awa, may klaro hilot. Hilot eh. Huwag man gitin. Hindi hilo. Ni-request ba na, request ko gusto mo. Wala sa kiti, oh. Huwag sakit eh. Wala, di mo agay ba? Adlog sa ido. Huwag agay ba? Huwag magkulo. Mag-igwad. Huwag hayag. Kinakaigwad.
Talaga. Asa man tadi? Ano lang. Naguba na ko ng kwan. Ang kama. Wag yun, kisakitan dyan, kay di katawa ra. Di lang nakamakitan. Ako lang hilo tayo, nagtabang. Wala siya kita atong umaga ni Peter na. Ano? Kabuangan nila nga tawag ang pagpingin mo kami tanaw ko ani. Ano man? Kaya ikaw man siya. Ipatakot tayo kay umagad na dito. Ay, umagad. 60 man. Oo. Yakis mo kung kayo. Yakis kay Jerry kasi bulo ba ko pano. Tanan ko dito gagawin. Kaya na mas Peter, ano ko ipakita, lahat kong pakita, kito taga Surigao. Ang Surigao, ang Muragbani. Muragbani pinalitan. Puti kayo? Kita ba to? Kita mo ka to? Oo, puti kayo bitaw? Oo. Iskot. Ano bitaw? Kundo kasi kini mo gihilot ba? Ubang o nagutom. Ubang ay happy na sa maghalok. Lagi? Bangon sa ano? Pati. Kita ko ito pati si Perla o murag dilik-dilik. Wala siya pakialam sa iyang kuwan. Bitaw no? Wala siya kanapitang Malaysia. Malaysia ba? Malaysia, wala siya. Diyan, dili ano, wala siya pakialam. Kadyawan ba to atong Jerry? Basta kaya ha, kuan gito siya. Aya, ayaw ako. Ayaw ako. Wala siya pa ni Dring. Ito ba si makitaan ko ha? Ano bitaw? Wala siya. Mo may malangan kanang kuwan. Nabot yung kuya bato ni Kuyo. Alas kilid. Gidid. Ano naglingkod di man ko. Napunta lang. Ayaw, declare dre. Ayaw siya. Bigyan siya mo ano ng naaray yun nila. Aray yun ba? Ayun, agay. Sini maloya taan. Ang yato yun ni tarongon ni para di ka malugi. Okay na, tumalir ko sa lupo. Ah, nakusagot ka nga, wala pa tarong. Tarong mo, dyan na. Ha? Muna. Otro po siya, otrawa. Dako, yung ganang tao. Yung tarawa, oo. Tagatagom na. Oo, Ano katawa mo no? katawa kayo siya. Ha? Katawa naman na diri di. Oo, katawa lang. Tawaan mo yung agay, idoon. Ano siya kita dito mo. Pulis, may ganihan nga hospital. Hitan siya. Pero, patigin niya ang punuan ato ah. Pag mga panutong, Sukol siya eh. tungkol siya. Kaya may mo siya, ginagawa mo diri. Okay. Hindi mo sakit, gilok. May jadi kesakitan met no. Jadi katawa na juga. May laray mo mito sige, ditakwa na si buhay. Wala na itong pulis, bagayon, anik. Ada lagi to polis pahitan. Ko papalos nila. Kita ka ba sa Saya iba? man nagisumbagay, ne mo makaigo pa Mao tayo. man kani, mo gani. Sa pahitan. Kita ka ba sa din sa oyo? Sige ra matagdawat sa kasakit. Gusto sa may met. Kaya pusaka man ka. Abot nang sa ni. Yung clip di. Guba na nga pin. Guba na magaling happy na to. Tanang viewers ko, unsa man na siya? As kani gawa eh. Mo comment to ko ban. Oh. Unsa na si Rex? Nami man pahilot diri. Tawa ka. Wala ka tubang kuan. Marag. It's a met. Hindi mo ka matubag met. Hindi ko bagay ba? Mahulog ham, sugod na patagilot ani. Apit na bata mahuman. Okay, sige doon. Bagtaw lagi dia, hindi lagi jalan lagi. Lagi sumay tayo ako magpahilot. Lagi pa sige Kasos na tayo. met. Oh, panak. Nagko kay sigat na nga. Aningot. Minutong pag tinatawa. Lagi sumay. Sumugod. Nagsagot ug mahay man eh. Pero di na ko mabalik.
Pila lang niyo tan. Luto. Duha. Nagto na. Niluto ko di mo. Nakoy college pearl, third year college o si grade 11. Nakibayan ako anak. Mayo. Antay na. Mga puros laki eh. Mas laki bitaw no. Mo nakaihid siguro mo kanya ta pagbay. Kaihig mo jud. It pa. Pila na kanya? Par Tulo. Tulo pa. tulo. Tulo pa. Gusto yung buwan ng bagyan. Laro ako na. Kasi kita uno na dugangan pa na. Uy, pwede pa dahil. Uy, ilang taon. Ayun ta. Una na lang sa India, 75 years old, nakaanak. Kanak pa no? Oh, Guinness Book lagi. Dito no. Record ko siya. Gatuan ko. Sige tayo na ba ka par? 49 pa. 49 pagka. Doon, kay Rama ko sa emotion. Paspasan siguro na mo makabayi pero pati mo lagi yung agap ko. Dito no. So yun ang kag 28, 20, 22, 12. Unong niya. Uno. Katulo ka 10. 10 years. Lagyo kayo no. Lagyo kayo. 10 years ang katulo. Kung ito-ituing patuna mo, awa pa siguro sa kadusinan. Nadagan yung anak. Bibo kayo. Hindi mo sa tayo. Puro laki. Agro. Na, intiro laki dyan. Hindi ro tanan. Bagay, Erika Tracy mo pa'y babae, patay. Ay. Lugi, gihapon. Mabito na yung isang rason nga nung managhan ng anak. Kanang si pinangita ba? Pinangitag ba yun? Kasagaran patugnaw. No. Ay, Bito sa sa... patagan, lagi, sige nam lang kinungto. Kuhan sa kungkong, ikungkong. Ang nahuna, pagkalang pating tugnawa, kurong atong uno dito ba? Uy, astos dili sa Di wala may tugnaw kung sinadaan ang puntahan. Angin mo. Pero pag abli ayo. Ano kayo? Katong dito ta na to. Grabe gito katugnaw. Dito gito sa tumoy. Iwa pag sa Asa mata. ganito na? Saka ka palagi sa bukid. Dito lang tulog sa taas. Hindi kayo bugnaw dito ba? Ugaw daw ay. Bugnaw daw. Taas? Hmm. Adi ay. Mas bugnaw daw dito. Mas okay pa dito katong sa May mga kaya nakatulong. Kag may sa kasama. Ano na makatulong. ulo eh. Ha? Sige mo ko kadungog. Kapuro, nakapista ka. Pero ako na dyan makatulog ko sa kay Tulog ay maghapon. maningkamot manggugo kay ni kog mamugod hilot manggugo. Mag-drive pa. Nya mo drive pa ko nya pati man kay mo drive ko nga. Nya wala ko kusog ko manghilot. Spirula, katulog spirula. Wala ay, matay mo kalit nagsaba sila ni Shaggy. Nalingaw, huwag kaya kat. Ano na ko para na enjoy lang na sa bala na mo diha. Pero buwang kayo to si, katong isa kayo itong pagkabuntag ba, ni ko kanta na talin kay, hayag na lin, hindi akong ginas mo law. Law, kanta na law, gabi nagsikag yung kanta nga, time na. Pero ang kanta na to, 5 na hapit. Ang mga alas 5:30 na to. Asa mo po itong isa nga, bunala lagi si Lina sa iyang siyon. Saan ba kayo kasi kanta? Kunalan mit ba? Luya, Amalo ka to? Nakatulog pas luwas. bunala ni Kuan. Isa nga nga. Kuna ilambusan sa ulo. Puro Gulagawoy. Oh, yan. Ano nga yung mag-sorry pag dahil ulit. Palpak ko gayo. Kung enjoy yun na sa diha tanan na agong enjoyment tama na wala man kay kuan diha. Kaya na to nga. Mato gani dito enjoy ra na. Sige, may mo doon si Pato sa uban. Enjoy man mo ra magana. Ug mato ka to lang diha. Sayaw, oy. Peter, pwede nang musuga. Sige, pag ingog live. At ikaw, pag Eric ko lagi live ni. Mendol, magkato na, nga ayaw i-live ha. Yaundan na po na ako. Sige, pa-live si Peter, Ngayon makita po sa si sawa, Richard, mapasali ka. Ug sige sa yo. Yaki ko sa. Alay ka de. Sige bisag doon ako kay live daw. Nakita ko sa video. Dahil dahil ko to video gamay. Pagingon kayo nag-awalan lupot. Ito kay Henry po sa kanang Facebook ko pero GC. Ato kay sa GC. Ako ta kay bawa sa una sa uban. Bulingo kay dahil ta pagkaon eh. Yan. Ako alam mo dato enjoy lang man. Mo gawas lang kita sa kuan ba. Mahagawas lang kita sa kahon. Puro man na.
Kung magbalik-balik ka sa kahon, buol man. Balik dito. Gawas juga. Ano ba? Para kan ginawa ko hindi Pero maiba naman, ano ba? Maiba naman. ko sa overnight hindi gusto kay makauli mo kita. Uli ay. Uli, Na- na. na- Kaya tinukul na na. Niya isod ko dong grita niya. Magkuha na kayang kuan. Nang Nagtuo magay ko madayon tong samal. Kuy salamat samal ang plano eh. layo ulit ko sa mo. Ano ko overnight, lipay ko kay makasuray po ko ba? Salamat. Palpak ng samal. Sa Malita. Ay gawa ito kami sakitin mo. Ha? Dili ko na mo makita juga sakitan ng ulo. Lagi sa mga agay kayo mo gusto. Gusto ko lang magay kay muna ko sumay di ba? Ko punta lang ko to nya no lang ang gay. Katawa na lang yan. Kaya na. Anong sanib mo ni dugay kay kong naman? No. Ay dugay sa nga ito pagkahawa. Sa kita ba na sila dai? Ah, hilak na. Meron di pa na, katawan pa ka, katakantahan pa ka. Di ka pansinon. So pangitaon gini mo, asa ang pinaka-weakness niya? Asa manapitan niya? Isigihan naman tagkatawa. Ah, masakpan ganin na yung asa gina pinakamin. Ah, dili na mo katawa. Gaya, gaya, gay! Ah, wala. Pag magay siya, mo na ni. Di ron. Katong taga-isdaan, oh. Gikusap ang dagong niyang kuan. Kada malita ang magbara. Oo, barang. Ang hilak ako mamarami. Barang? 10,000 ang bayad. Para ipabarang na siya. Higit na sa negosyo. Tungkol na sa tinda. Hilak siya eh. Sinidak ang mabarang o katong namo. Barang. Ang barangay, hilak. Hilak. Siya may maigo. Siya man ang nag-ipit siya may nakantos. Ang lawas na tuog man. Natuong man ang lawas. Siya man. Apil dito sa namang barang. Oh, siya ang nagtuon. Muna lisod kay tuhuan nit. Nakadiman mo to, imo lang yung ipadmit. Hindi ka mo to nga na, di ipadmitin mo. Ang padaka na lang ka. Hindi maayos gino. Wala, normal na sa tanan. Sir, okay magtanan. Yung anong galit-alitaan man na. Normal yan nino. Ay, repair taga, palayo na, repair ka Manila. Ah, repair Manila ko na to. Buwan, hinong kaabot. Yung mga tambalan to siya, katong mamarang may mabalik siya. Oh, mahawaan dyan mo. Pag mahawa siya, ayos. Be, Ah. tayo toothpaste. Ah. Pila ka buk beer na eh. Ah, toothpaste na imang. Bungol bang kamay. Pila day? Balik duma. Balik duha. Asin to 20 ra ni. Ah! Grabe, mahal pa naman toothpaste. Oy, 20 ra ana man karon. met, pangon ta met. Wala mo ka kambyo ani day. Ayaw pagbasa ron. Nya karon ako ma. Di sa tamad ko. Kung mali mo baligo. Karon ako ma, wala din. Unsa day? Okay. Nabanto ko. Karon ay lo pagbasa. Og ma, pwede ka magbasa. Pero wala ligo ha. Kasi yung basa kamot ano mo. Bawa, hinawa ka, manglamos, pwede. Ah, Malaba, okay. pwede. Pero ayaw, May masa di pwede. pwede ugma. Uma lagi uma. Pero ay lang ligo. Thank you. Thank you very much. Pwede na magpunas ana, dili. Oo, ay punos. Ano ba, di ba kanang labakara ba yan na? Dili pwede. Ayaw lang. Ay mo. Karon ayaw. Di ugma ba? Ugma. Pwede. Pwede na ugma. Karon lang bawal kay magkukag yun. Mabito na ng mga traditional na ano. Tawagin na siya. Oh, sa traditional na siya. Sa dili tradition, 6 hours pwede na. Ay lang po pag ang alcohol. Kailangan ra ba ni pag mamaghilot mit kay power na kayo. Tawag kayo ni. Power na kayo sa paggabi na. Iyay. Kabantay ka ganina met. Paghilot ako sa talikod nimo. May ni kay mo ano? May guwan no. Kabantay ka. Ah, dili. Start take man dito siya. Maluya ta ni. Luya si Luya man tani. Kasulay na gyud ba no? Dugin ba sige ko ni. Pero mayroon ito nung tawag ng kanusod no. Dukol na kayo mismo tanaw.
No gani ko kuan ni. Sige dito ko kami nagan to Davao ngod. Daga may tuban 31 kilometers pa. Ay si Marathon Davao. Sige akong tuhod eh. Ako ni binangay. Okay na, Mip. Kumain na ka. Jesus, may maayong na just Jadim Pants Jacket. Thank you for watching, guys. Bye-bye.